welcome to my vlog. Diyan ko diri dapat sa sapa guys. Akong ipakita ninyo guys na ay nanikop diri. Mani sapa diri sa mua guys, medyo malibon jud. Tara guys, diyan nanikop diri. Ang usa guys ni hanga. Ni hanga ang usa unsa kay nahadlokan ani. Ano yung sapa diri guys, gamay kayo. Pero laom ni siya. Ini sapa diri guys, oh. Gamay rin siya, pero laom kay siya guys. Banan guys, nanaw sa nalikop. Uy, buto ko no. Datang ang mga kumakaon guys. Guys, ano sa tanaw mi sa nalikop. Ang magaganan dai guys ay kumpay. Kumpay nga napper. Kumpay nga napper. Napper gani na kumpay. Siya kumpay sa guys. Tapos kung guys. Ayan, makita na. Barkley! Ang buwan makasinit. Dali! Dali! Dali na yun! Oh! Ay, nahibaw na ka na, be. Bawa na kang anong hadlok to be. Hadlok mo nag-itok mo sa sapa. Hadlok kaliko. Andingon ay. Grabe nagkuwas pantat guys. Grabe, murang pinili. Oo, naadod nundian. Ay! Wow. Oh, wow! Haluan. Grabe kadako guys.